Sumilaw sa libigan ng halan, ganapok na sa tinupok na kalibutan. Siya ang Diyos na malaan. Ako siyang layo, imayaw, lupa sa pagsayaw, magkakpak sa imong damon. Ako sa langit, umiyaw, sa walay kamulang puso, kakuban ni Kristo. Awitin ang hari, kasabi, Mesiya mo, sulitin mo, sa kinabuhi mo. Sinipan mo sa para sa balaan niya kasulatan, wala'y basag na manarong, kay ang tanan nakasala. Di sa buhag yun kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus nagpagkaluwas. Wala'y hinunggan ng kahimuan, kung hindi ka masali sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Sumilang sa ligi ang panghalan, nanabog na sa tinubog na kalibutan. Siya ang Diyos na malaan. Ako siyang layo, umayaw, umasa masayaw, magkakpak sa imong damon. Ako sa langit, umiyaw, sa walay kamulang puso, kakuban ni Kristo. Awitin ang hari, kasabi, Mesiya mo, sulitin mo, sa kinabuhi mo. Ako siyang dayo, imayaw, umban sa pagsayaw, magkakpak sa imong damon. Ako sa langit, umiyaw, sa walang kaulaw, lukso, kakuban ni Kristo. Awitin ang hari, masabi, Mesiya mo, sulitin mo, sa kinabuhi mo. Sa imong pagkatao, adunay maayo plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na gingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaan kasulatan. Kandang butang may katapusan, ayaw mahasaganan na iso. Ang atong oras karon alas 4:26 sa kapatagod ngayon gihalakan nato. Ito siya pasalamatan sa mga panahon, sa oras, sa adlaw, o sa kusog na ipagamit nato adlaw-adlaw.
ngalan sa labing doon nga Dios o sa tibo sa kalangitan sa ngalan usab sa ato nga station manager Pastor Gideon Candelario sa ngalan usab sa ato nga general station manager Reverend K. Brian Makasaon anya na usab ang inyo nga higala anya na usab ang inyo nga amigo din sa FM radio sa 95.3 sa dayang sa inyong mga radio sets. Adlaw karon nga Sabado, Pitsa 19 sa Abril. Pila na naman ka yugto o adlaw mahuman na ang Abril, Mayo na sa mao nga ang oras ang adlaw karon grabe gyud ka paspas. Grabe ka update ang oras o ang panahon. Hinungdan, ikaw o ako, matag panahon dapat atong gamiton kini na walay bakante para sa ato ang inadlaw, para sa paghimaya sa Dios, para sa mga bulaton na may malipay ang Ginoo kanato igsoon. Maibutag ka nato tanan, ilabi na sa tanan nato mga pinalangga ng mga follower of listeners sa Signife, ilabi na ni Pastor Arnold po Bilagantol diya sa Kasagangkan, sa pamilya ni Pastor Nonoy Arias diya sa Dapit sa Kasagangkan Baikson, diya sa Dapit sa Natawan, Nasindan, mga Blasa family, mga Santiago family diya sa Supo-Supuan, o mga Maynado family diya sa Dapit sa Natawan, mga Limbaga family, mga Binigay family, mga Silay family, mga Aguilar family, maayo punta ang inyong tanan diya malapit sa Panghatag, mga Tanayan family, mga Romano family, o mga Badoy family, o mga Vida Gantol family. So nagwit mga kaisunan sa mga Eli family, sa pamilya ni Daniel Mario Eli, o salamat sa Ginoo sa mga panahon na nagkayusa nga itong kaisunan din kapong adlaw aron sa padayon sa gibuhaton alang sa pag-flooring igsoon sa simbahan. Bisan pa man sa panahon o oras nga gigahin sa itong kaisunan, hinigtanan igsoon wala yun ay nalilong sa Ginoo. Hanggang kay salamat sa matakusa sa tanan nga langhagop ikan sa mga bata hangtod na sa mga batan o mga hamtog ang kahapong adlaw adun na ko'y nako ang nagiusa. Wow, grabe. Ingon niya na ang mga alagad sa Dios kung nakasabot sa pagkamayos Ginoo o nagiingon mga kaigsunan, unity is the best policy. Ang pagkayusa maunay na pinaka-importanting policy sa tao ang panagkayusa. Salamat sa Ginoo sa dapit sa Pilipinas, sa mga Toran family, sa mga Aka family, pinaguluhan ni Pastora April ni Aka Toran. Maibutagan yung tanan diha sa mga Toran family. O sa tanan na itong magkaigsunan nga hapong anawa nagkakayo sa Ginoo. Pagka doon ay mensahe mga kaigsunan aron dili na siya mudagan maigsoon gikan kayo sa Lapu-Lapu atong nagpasahod dayon maigsoon gikan ni Brother Papsi Lomingito Garces. Maayo butang pastor ang kanila sa mensahe maigsoon Romano Lin Lisa, may Romano rin, Romano Evangelista AJ Romano, Adiano, Mark, G. Mark Romano, Kalingko, Gispe Romano, Ronaldin, Runit, Ronalit, Kabugnason Romano, Magkaigsuan Rosley Romano, Ellen Blasa Romano, Magkaigsuan. Salamat sa Ginoo sa mga viewer karon Magkaigsuan ini bataho mga kabuntagon nila binasa kinabuhi ni Pastor Emilien Candelario. Nagikan kayo sa Saudi Arabia Magkaigsuan gikan sa KCA nga nagasunod din ato nga programa kang Ginoo magapanalangin sa matagusan kaninyo ilabi na sa tuig na lamang mga igsoon. Ano na sa mensahe mga kaigsoon ng good morning Pastor o sa tanan nga mga pinanggang anak sa Ginoo.
mga viewer, mga listener sa Sunny FM 95.3 na 95. God bless. As always, magkampo sa tamang isa. Nabigamanan og may kabaon ka kaniya sa man. Ikaw ang Diyos. Kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaac, ikaw ang Diyos kang Jacob, kung ikaw ang usapang Diyos ka na mo, kung wala na ilain pang Diyos ka na mo. Ikaw ang among ipasalamatan nilimutak na na ikaw nakuban ka na mo, naghatag ka na mo puso, naghatag na mo kalikod, nagproteksyon ka na mo. Bisan pa man o Diyos ka akong andawa sa mga kalapusan ngayon maghatag ka na mo. Ano na may mga kalisod, ano na may mga challenge among kinabuhi, apa naghatag ka na mo o pamagi aron magmalapusong kayo ang mao nga pagdagyaw sa mao nga balay nga nabuanan alang sa pagpalandan sa ikaduhang pagpasalamat ining mga dapit. Salamat o Diyos na padayon kang nagapanglihok sa mata ko sa kanamo, labaw sa tanan, sa mga kasing-kasing, sa mga una-unang salabutan, na dili na mo angayan, ikalimtan, ang kaayuhan, na mo na benepisyo sa mga kinabuhi, sa tangbuhi, pamilya, sa kalibutan naman. Salamat o Diyos sa iyong pakiguban sa tibok na mong pamilya, sa mga tulukang anak, sa pumugangan, sa tanan na mo mag-aksyonan din sa balok, dapit sa Pilipigan, ng Pangulungan ni Pastor Ephremia Capturan, Pastor John Panerio, Pastor Rajingki, o sa tanan na mong mag-aksyonan sa mga dapit sa kasagagan, Pastor Arnulfo Villacantor, sa iyong pamilya, sa pamilya sa ni Pastor Noy Arias, sa pamilya sa ni Pastor Arcos Arias, niya sa Bakulon, ni Evangelist Ariadno Paraguya, niya sa Palanas, o sa pamilya sa mga Elite family, o sa tanan ng kaisunan nining mga dapit sa Baloklan. Labi na sa kinabuhi usap ni Evangelist Maria Amante, niya sa Tanay City, Evangelist LC Idanio, niya sa Cavite City, ikaw sa mga proteksyon mga bantay, sa imong mga alagad amahan nga nagpagamit sa imong mga bulato at among mga pag-ampo Diyos nga imo nga mensahe magatod ka na mo kaligong kanunay labaw sa tanan magkinabuhi kami sumala sa imong mga plano kabubuton sa mga kinabuhi labaw sa tanan imo nga dapit madayon ka mag-supply madayon ka magtagpo sa mga inadlaw ng mga panginahanglan pagminti na ro Diyos nining Paong FM Radio labi na ni Pastor Gideon sa ilang pagbiyahe paingon din ang mga dapit ini kasulod nga mao nga bulan alang sa paghatod ng mga mensahe ini mao nga dapit Lord Jesus. Salamat po Diyos sa imong pagtagbo sa mga panginahanglan sa mga pagpadayon sa pagpagama nining mao nga balay nga buwanan. Tayo mo ilka po Diyos makumplito na Diyos balay nga buwanan alang sa imong kinayan at pagkanan. Salamat po Diyos sa imong ipiyal na kusog kanamo matag-adlaw amo di nga gigamit aron kami makapadayon sa gibuhaton matag-adlaw. O salamat po Diyos sa imong pagbantay kanunay kanamo do magtimaya nga namayod kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen at amen. Salamat sa Ginoo maigsoon ilabi na sa kinabuhi ni Pastor Limpahan sa pamilya ni Pastor Terwell Limpahan Badoy from Lunoy mga igsoon. Audio input. Medyo nawala ang kalit mga igsoon. Adunay signal mga igsunan na bing mo-brand out although mga igsoon bing brand out mga gabi o niya wala na ko kahibalo kung sa kurasaha bing balik ang kuryente o nakaroon ng aksyon na sa o signal tingali mga kaigsunan ni aksyon o collapse ang kuryente labi na nilibaw nga dapit nag-atong pasalamatan ang Ginoo sa mga panahon ngayon hatag ka na to. Doon ay mensahe si Pastor Jerwell Limpahan Badoy from Lunoy. Good morning diha Pastor Pastor Safri, good morning, God bless as always. Maayo sa butang diha sa tanan nga taga Lunoy diha sa area sa Bay City, Negros Oriental, ilabi na sa mga Badoy family o mga Limpahan family diha sa Lunoy Maigsoon o diha sa mga Garson family, mga Ripil family, mga Badoy family o mga Buhol family mga igsoon. Ilabi na sa ako nga magulang diha sa Cavite while
puyo ang ato nga mangodya si Pastora Elsie Candelario uban sa iyang pamilya. Brother Nathan Candelario nagwasosap sa itong programa. Ang Ginoo mga panalangin kaninyo o ang Diyos mag-supply sa tanan ninyong mga paginahanglan diya sa mga damit. Salamat sa Diyos, hindi maghatag na atong pagatunan ang pulong sa Ginoo. Ako'y maghatag ka na ito o giya, maghatag na itong kalikon, maghatag na itong paglaom sa itong kinabuhi dinis kalibutan. Labaw sa tanan, dili namang dinis kalibutan, kung dili ikaw o ako, adunay paglaom sa pagbalik o niya sa itong Ginoo. Sa pagbalik ni Jesus, ikaw o ako, mas dako pa ang paglaom nga giandam sa atong Ginoo na nagpadala ni Jesus sa kalibutan. Adunay mensahe si Pastor Jeruel Limpahan Badoy. Salamat sa mga pulong sa Ginoo nga kanunay naghimo kanato kini kapag-uhan sa atong kinabuhi. Yes. Ay kung walay mensahe sa Ginoo, dili maging mabago ang tao. Dili siya mausap. Ang pangutan ng magudya kung doon na ba'y buminsahe sa insaktong pagminsahe. Dili man sa mabago ang tao kung ato lang po nga uyon-uyonan sa tawhanong batasan, sa tawhanong kinaiya. Kana bitaw nga mo-compromise ba nga sukwahi na yun sa Biblia. Ang balaang kasulatan ni Igsoon, gihimo ni, gitugan ni, uban sa lamdag sa Espiritus Ginoo, dako kayong kahimuan sa pag-usap sa kinabuhi sa tao. Kung magpausap-usap ang tao, pero kung dili sab siya mausap. Amen ba? Mao nga sa itong kinabuhi din sa kalibutan, kung laihan mo ta mausap ta, kung magpakurohin sa ta, pero kung dili ta magpakurohin sa Biblia, musamot ang katika. Musamot o katika ang tao kay hilasan man makadungog sa mensahe sa Ginoo. Hinumdumi maigsoon atong ibutan sa itong una-unang kasing-kasing. Ang mga pastor, mga pastora na nagwali sa mensahe sa Ginoo, nagsakripisyo biya na. Gibuhis ang panahon, ang oras. Siyempre ikaw ug ako ano na kay pamilya. Wala na mo gimater igsuon ang panahon sa paghago, pagsakripisyo. Wala na mo ni kwenta, kundi among gi-enjoy nga kami makawali diya sa pulong sa Ginoo aron mapakita nato nga ikaw ug ako gimahal sa atong Ginoo. Ang atong karon nga topic maigsuon, sakripisyo. Tingali niining si manahuna gikan sa Lunes Santo sa 7 ka adlaw dunay gihimo ang tawo nga magsakripisyo, magpasting, magpuasa. Grabe ang sakripisyo. Ang pangutana magod sa atong pagsakripisyo, nahimuot ka ang Ginoo? Nahaong mas bala ang kasulatan? Kay kasagarang magsakripisyo gikan sa Biyernes Santo, Huwebes Santo, maglukat og anting-anting. Dili mo kaon pila kao adlaw kay mulukat og anting-anting aron magkamahanan. Pinaagi sa orasyon og yam-yam. Igsuon kaniadto daghan kong orasyon. Pinaaman si Pastor Limpahan Jeruel, bata pa ni sila kaniadto sa 1994. Kita mo'y pinakaunang migsulod og bangag diha, panguhag sayaw diha sa Lunoy. Gani gibuyag kus Tagalunoy kaniadto. Ayaw mo kumpiyansa kay daghang nangawala diri kay gitakaw og mga engkanto. Namalandong kus Ginoo, kinsa man ay tag-iya sa akong kinabuhi, mga engkanto, mga tagipuyo nga ginuungan. Mismo diha sa Lunoy adunay bangag diha nga napuno gyud sayaw nga mabaw ra gyud kayo. Walay nakauna diha padulot kaniadto. Inyong ubos na lagan. Wa ko'y laing gasiligan. Ang akong gasiligan ang Ginoo. Mga bangag diha sa Lunoy, mga kagsunan nga wala nasunod kaniadto ug nagsunod usab kag uban diha. Sige sa may atong kahadlukan kanang manghadlok-hadlok na to, nga muingon mga igsuon nga ayaw mo diha kay naay tagapuyo. Kisa may tag-iyas mga pangpang mga kahoy,
tanan dinis kalibutan. Di ba ang Dios kinsa may imong gilakaran, mga engkanto or ang Dios? Yan mismo ang mga gitambog dinis kalibutan, kana sila mga igsuon, gitambog na magaling na sila sa Ginoo. Una sa atong kinabuhi mga igsuon, dili ta pwedeng magpahulga lamang sa paghulga sa atong isikataw nga moingon nga mapuyagan niya kadiha. Wala masabta mapuyagi kay nga doon namatay Ginoo. Dili lang sabta manghinansag, dili lang sabta magpasigarbo. Ang importante parugi nga doon na kay Ginoo, kay di gud kabiyaan sa Ginoo. Usahay man gud dinis kalibutan, himuon nga magarbo ang tao, labi na kung doon ay Ginoo, magarbo ang tao, ayaw ipasigarbo ang imong pagkatao, kundi ipasigarbo nga doon na kay Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Amy Jane Amy. Kaya mo may tinuod, dili ta mo istorya o dili tinuod, kay mahimutang pagkakon at tubangan sa Dios. Mas nindot nga imuhang i-istorya ka ng tinuod ni mo kahimtang sa kinabuhi. Ayaw po nang wala na hitabot ni mo. Kaya doon na may mga tao nga sama ni Ana nga storytelling lamang pero wako'y tinuod nga mga pangitabo sa kinabuhi. Inyong ubos nga lagan, tanan nga itong giwali diri, tanan na itong kaagi sa kinabuhi, dili pinaspasan kung dili nagbase usab diha sa balang kasulatan. Ikaw ug ako igsuon, kung layhantang mabago, layhantang mausab ang dagan sa itong kinabuhi dinis kalibutan, magpa-correction ta, magpa-correhir ta, diha sa Biblia, dili diha sa tao. Kaya kung ang tao dili magpakorehir, makadungo ko mensahe Ginoo, mamuliki mo na. Awayon pa si pastor, awayon pa si pastora. Kung inyong awayon si pastora, si pastor, mga ebanghilista, mga apostol na nagwali sa kamaturan, mas labi ninyong giaway ang Diyos. Kaya dili among mensahe nagipaabot din sa FM radio. Wala may mensahe nga among gitumo-tumo aron ipaabot kaninyo, kung dili nagbase tagbala ang kasulatan aron ang matag-usa ka nato mo desisyon kung layhan ang tao mabago sa iyang kinabuhi dinis kalibutan. Ingon ang Roma Kapitulo 12 versikulo 1 ngadto sa 21. Nagsakripisyo si Kristo tungod sa tao. Mao nga mga alagad sa Ginoo, nagsakripisyo na nagwali, naghago na tungod sa kaluwasan sa matag usa. Wala na itong kipanumbaling ang kahago, kakapoy, pagpulaw, siyempre igsuon dili lalim. Unya doon na pa'y mga katauhan na mga silok sa mensahe Ginoo. Hinumdumi dili o dili ni among mensahe o dili sa pwede na kami nga kitang alagad sa Ginoo tudluan sa mensahe nga para lamang sa tao. Amen ba? Dili pwede mga igsuon nga moingon ang tao, kani akong gusto pastor kay uyon is akong batasan. No! Unsa may akong palabihon, unsa may atong palabihon, ang tao o ang Ginoo. Muna sa atong kinabuhi nga mga Kristiyanon nga mga alagad sa Dios, mabalaan lang yun ang alagad sa Ginoo kung matinud-anon ba yun sa obdini. Kay doon na may mga pastor nga binayran nga moingon ang mga tao nga, pastor, maunay iwali kay maunay among gusto. Wa matabayri, wa masabta magbabayan, wa masabta magpabuhi, kay gibuhi tas pagkamaayos Ginoo. Minba una nga sa atong kinabuhi igsuon, gikinahanglan atong barugan nga ikaw ug ako gitawag sa Ginoo aron sa pagwali, dili sa pagwali nga gikan lamang sa tao.
maong si Kristo nagsakripisyo tungkol sa dakong katuyuan nga ikaw ug ako mapasaylo. Ngano nagsakripisyo man si Jesus tungod kay naluoy siya. Maong ang mga alagad sa Ginoo. Kami mismo maisog ikaw ug ako nga mga alagad sa Ginoo. Maluoy bitas mga tao nga ibrinuwas sa kalibutan nga walay pagkaagan diha sa balang kasulatan. Muna kining mao nga programa dinhi sa FM Radio. Wala tay gidipinsan. Wa tay labanan nga title sa simbahan. Wanis man ta, wanis man ka, wanis man ko, Trinity man ko, ug bisan ang unsa nga sikta. Ikaw ug ako gimahan sa tong Ginoo. Kung ikaw magbag-usap, mabago man gyud ang tao kung magpakoreksyon sa mensahe Ginoo, pero kung dili mukahi sa musamot ug katika, kay hilasan naman sa Biblia. Akong basahon ang mga Roma. Atong basahon kung unsay dako nga lintunganay nganong nagsakripisyo man si Kristo tungod kay naluo siya nato. Bulahan ta kay ikaluyan ta sa Dios. Pero ang mga tao nga wala kaagpas kayo sa mensahe Ginoo, masilo, tudloan pa si pastor, si pastora, ayaw. Kay ang atong giwali diri, dili atong wali, kung dili naas Biblia na atong gibasa. Ingon diri mga igsoon, busa mga igsoon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios, tanawa ra ko na. Tungod sa dakong kaluoy sa Dios sa tao, o sa iyang kaluoy na ba sa gibuhat, naa iyang gipadala ang iyang anak na mao si Kristo dinis kalibutan aron ang tanang tao mapasaylo. Pangutana, human nga ikaw ug ako mapasaylo, do na pabaylaing pagsakripisyo? No. Base sa balang kasulatan ug ato narong tukion, ug naa pa bay Kristo magdupa unya sa tong kalapasan. Usmon ko sa pagbasa, basahon ako ni hangtod sa unahan igsoon sa 21. Ingon diri, busa mga igsoon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Wow, gi-address kanato. Kanato, ikaw ug ako ang gi-address sa nini, dili karitula. Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga buhing halan. Buhing halan ang atong kinabuhi. Asa man sa ihalan. Ikinahanglan masayod ang tao. Buhing halan, balaan. Wow, balaan o makapahimot kaniya. Meaning to say, kung ang tao dili bala mahimong balaan, dili ta makapahimot sa Dios. Kay mahimo lamang tang bililhon nga buhing halad kung ikaw ug ako mahimong balaan at upangan sa tong Ginoo. Balaan o makapahimot kaniya, mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Wow! Mao kini ang matuod nga pagsimba nga buhing halad. Ato bang nasabtan? Ingon ang bersikulo 2. Ayaw kamo pagpahiyon sa pamatasan niining panahon na. Mao nga sister, brother, ikaw ug ako nga layang magbag-o sa kinabuhi, ayaw ipahiyon ang batasan nato dinis kalibutan. Kay ang batasan dinis kalibutan diri ra ni sir og sukwahit ni sa Biblia. Mahimo lamang haong ang atong batasan kung ikaw
ug ako mahimong bag-o atugbangan sa atong Ginoo. Unsang klasiha sa pagbag-o? Bag-o kasing-kasing, bag-o una-una, bag-o sa labutan. Hello. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalan. Ayaw kamo pagpahiyon sa pamatasan ni ining panahon na ibag-o Hinoon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong huna-huna. Taro habi ang mga iso manangang tao kung daw taguna-una magsige nag-alboroto, magsikip-sipok ng ulo anak. Pero ang mga alagad sa Ginoong nakahibalo sa mensahe sa Dios, just relax. Di na siya mabalaka, di sa unsay panginahanglan, kay ang Dios nagtagana o nag-andam sa iyang panginahanglan. Matod pa diri mga ison, sa pagbago sa inyong una-una, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios. Di yun masayon kung ang tao kung dili bag-on ang una-una sa tao. Unsa may makapapag-o sa una-una sa tao, pulong sa Ginoo, dili pulong sa tao. Unsay maayo, hingpi, makapahimot kaniya. Kay tungod sa grasya sa Dios, nga gihatag kanako, sultihan ko kamong tanan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Hinua, liddo nga ang inyong panguna-una, ug hukmi ang inyong kaugalingon, sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Si Abraham, grabe ang iyang pagtuo. Gatos Ginoo, kaya niyang ihalan ang iyang anak nilang Sara nga bugto nga mausisa. Kaya kaha natong ihalan ang atong kaugalingon sa trono sa Dios sa pagsimba. Dili ba kaha mga kaisunan, nagduha-duha na tandaan, bisan na apatas panimalay nga naghuna-una ta maiko na sabkuron ani. Mahiubos jukong pastor, mahiubos jukong pastora. No, kung diha sa Biblia, kung inyong ikahiubos ang mensahe sa Ginoo, mas more ninyong kipahiubos ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Maunit tinoon ay ang atong giwali ni ining FM radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio, even sa Facebook Live, dili ni among mensahe kundi mensahe ni Ginoo. Ingon diri sa unahan, daghang mga bahin ang inyong mga lawas, o ang mga bahin ni ini may kaugalingong buluhaton. Kita usap bisan daghan usa lamang kalawas nga naiusa diha kang Kristo. Kung ang atong kinabuhi dili sa mas kinabuhi ni Kristo, imposible kita magkinabuhi sumala sa kinabuhi ni Kristo. Kung ikaw o ako dili mapabago sa mensahe sa atong Ginoo, musabot kong kagahit ang tingkoy sa tao. Mao nga ikaw o ako na nangalagad sa Dios, mga pastor, mga pastora, mga evangelist, mga magtutublo, mga magwawali, dili ta pwede magpalit sa walay himpagkaagad sa balang kasulatan. Dili ta mapatudlo igsoon kay mismo ikaw ug ako atong abusaran ko niya ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kung unsay naas Biblia iwali. Kay wa ta magpabuhi og tao aron ta mabuhi din sa kalibutan. Nagpabuhi ta sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Mao ni tinuod igsoon. Kay ang tao kung maayo lang sa iyang iskataw, mukupas lang na. Apan kung ang Dios maayo kanimo, wow, forever and ever. Walay kinutuban kung ang Dios maayo kanimo. Kung ang Dios maayo kanako,
Kung ang Dios maayo kanatong tanan, di atong nagtuman sumala sa iyang balaang kasulatan. Namatay kagawasan. Kung unsaon nato pagpahimot ang Dios, kung sa iangay natong buhaton aron malipay ang Dios. Ikaw o ako gihatagan tag kagawasan, dili o dili ta ilalom sa balaod kaniadto kang Moises. Matud pa diri maison, busa angay natong gamiton ang atong nagkalaing-laing katakos sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kini na kung ano natin katakos di iwali, pero dili pwede mga igsoon nga inyong tas uban nga ay ang among yung gusto pastor kay okay ra man gud kayo ang tagon. Hello, walay problema. Gitagaan tagagawasan kung layhantang magbag-o sa balaang kasulatan. Apan dili siya pwede mga igsoon nga ang mga tao nga wala nagbasa ng Biblia maunay mo tudlo sa mga alagad sa Ginoo. Pastor, maunay among gusto. Dili pwede kay wa ta magbubuhi og tao. Nagpabuhi ta sa pagkamaayos Ginoo. Mao ni tinuod igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Pops Jilong Ninggito Garces. Amen. Mao nga sa atong kinabuhi kay matod pa sa akong amigo nga alagad sa Dios, di siya ingnan ka pastor. Na mismo akong amahan nga alagad sa Ginoo, giingnan siya. Di ba nakahibalo man ka pastor? Si kinsa ang dako na mo tights? Ipahiyong ko maison, mau ba? Si Piting Paita. Maka magbalantay kas karniro, makakarniro kag sama ni anak mga kwintahan, mga kwintador. Na inon ka personal mga isun ka. Di ba pastor nakabalo magud ka? Si kinsay dako og tights na mo, ikumpara pa. Hinumdumi ang usa ka tawo nga maniningil sa voice, nagpukpok siya. Wa gani sa mosulod dito sa kangaan sa altar. Samantalang ang dato ingon dayon sa dili ko sama niini nga maniningil sa voice. Minghata kong ikapulo. Wow, nangwinta man. Ayaw na lamang. Ayaw na lamang. Eh mas grabe pa ang karma gikan sa Ginoo. Kung mangwinta ta sa mga alagad sa Ginoo, ikaw o ako ang alagad sa Dios, nagkasabot sa mensahe sa Ginoo. Ayaw pintaha ang imong kagon. Ayaw pintaha ang among sakripisyo nga napundar ang simbahan tungod nimo. Hinumdumi, napundar ang simbahan tungod kay dunay Ginoo. Dili tungod kay dunay tao. Maunay tinuod nga lintunganay ug rason nga ikaw ug ako gikaloy-an sa tong Ginoo. Ingon diri mga igsoon sa Roma kapitulo 3 bersikulo 25 ngadto sa 31. Ato ning basahon. Nagsakripisyo si Kristo tungod sa tao. Ang among pagsakripisyo sa pagwali sa mensahe sa Dios dili tungod sa among kaugalingon, tungod sa mga tao nga wala pa makahibalo sa mensahe sa tong Ginoo. Muto umamog sa dili ang importante nakatuman mi sa sugo sa tong Ginoo, dili sugo sa tao. Kaya kung ang tao may musugo nato, di imposible nga motuo ta sa tao. Amen ba? Kung motuo ta sa tao, sa tupa, ato giabusaran ang pagkamaayo sa Ginoo. Atong basahon ang mga Roma. Roma kapitulo 3 bersikulo 25 ngadto sa 31. Maong ang matag usa kanato dapat magbasa yung Biblia. Dili kay maminaw lang kas imong silingan. Di kay maminaw lang tas uban. Na wala gani kahibalo diha sa pulong sa Ginoo. Ikaw ug ako nakahibalo, ipaabot ang kahibalo nga gikan sa Ginoo. Nga gipiyal sa Ginoo kanimo igsoon. Atong basahon ang bansing ko, tan-awa ra ko diri.
sa 25 mga Elson, akong basahon. Ihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala. Ikaw ug ako humana nagpaulat si Kristo. Humana siya nagpakamatay tungod sa atong mga sala. O kinumdumi kung ang tao magpakasala pagpausab, wala na ilaing Kristo nga maglupa kanimo, o wala na ilaing Kristo nga magsakripisyo para sa atong kalapasan. Wala na igso. Ang iyang pagbalik, pagpaningin na kung unsay nabuhat nato dinis kalibutan. Ato ba siyang gidayi? Ato ba siyang gialagaran? Ato ba siyang ipadako sa atong kinabuhi? Maunay iyang ipaningil sa matag tao dinis kalibutan karon. Mato pa diri, gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala. Sa mutuo kaniya tanawa ragon, mapasaylo lang day ang tao sa mutuo niya, pero dili di na mapasaylo. E di man na mabago. Moingon man na may suon nga, ko masap ko. Nindo tong uyon-uyonan ako sa akong mata sa kinaiya, kay okay ra kayo ng salaoy. Tawahanon ramang gud ko. Iksuon, ato ko nung ibutan sa itong kasi ko na-una. Ato bang himay-himay yun pag-ayo ang mensahe nga atong ipagawas. Kung imo na siyang sabton nga ingon ta, tawahanon raman gud ko. Kung imo na siyang i-explain, anay mo na sa definition of term, sa ito pa magpakasala rin ta. Kay tao raman yun ta. Sa pagbalik ni Jesus, kung ang atong behavior o kinaaya maura, kay dili ta magpakuruhir sa Biblia, pagbalik ni Jesus, naabtan ka na nagbuhat og sala. Asa man ta atos langit? Dili oy. Base sa Biblia, dili base sa karitula. Kung ingbasaw na to ang Biblia, pwedeng ikaw mo to kiigsoon. Pwedeng kitang tanan mo ba sa Biblia? Kay wag kita dili sa pagbasa ni malipay manganit ta. Nga ang tanan makahibalo sa pulong sa Ginoo. Ang batasan magud sa tao, sige rang reklamo. Paminaw diri, paminaw dito, bisan asa nga lugar maminaw man. Maminaw asa man. Nindot man diri spikas. Anindot po sa auspikas ha. Murag nindot, puro nindot. Unsa ka ato gitsura. Diha sa pagpangalagan, atras abante. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Glory Donare Fortuna na nagwa sa ato ang programa. Amen. Tinoon na. Maumagani ang balang kasulatan gitug-an gi-clarify pagpili sa usa ka dalan. Og ayaw pagpili sa duha ka dalan. Kay kung magpili gani ka sa duha ka dalan, sigurista tang pagkatawo. Unsa kahay atong drawing? Maglakaw ka sa duha ka dalan, ang imong hitsura pa lamang di na gyud na sa maklaro. Magpakaang ka, wala ka gidak-an o kuan. Dala. Di ba? Maungani ang Biblia. Ingon ang Biblia, sumulod ka mo sa sigpit nga dalan. Kung imo na sa sakto pag-ayo, kung ingon kang sigpit, lisod yun na kayo. Buhaton sa tao. Pero dili na sa lisod kung na kay Ginoo. Mamagani si Jesus, walay imposible sa Ginoo. Kay bisan lisod sa tao, pero sayon na nas Ginoo, kay Ginoo siya. Dili na siya mahimo sa tao kung wala ko'y Ginoo. Apan kung doon ay Ginoo, mahimo na sa tao. Kay doon naman siya'y Ginoo. O ang Ginoo may maghari siyang kinabuhi. O dili siya mabalaka. Even si Jesus na balaka pa siya kinabuhi. Wow! Kay nagtuman siya sa nagpadala niya na mao ang Diyos.
ikaw ug ako ang atong buhaton, mao lamang ang pagtuman. Kung ikaw ug ako nakatuman diha sa balang kasulatan, magkinabuhi ka sumala sa kinabuhi ni Jesus. Dili pwede mga igsoon nga ang tao nga moangkon nga Kristohanon apan ang kinabuhi dili Kristohanon. Matod pa diri mga igsoon, atong basahon pagbalik. Ingon ang bansing ko, gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Tanawara o dili mo tuo pastor, awa masabtay mahimo. Ganong magsakit mga atong kasing-kasing sa dili mo tuo, freedom man ta. Apan ibutang sa itong una-una, ayaw mahayi si pastor nga nangapandol mos mensahe sa mga pastor nga nagtinun-anay nga nagwali sa mensahe Ginoo. Kay dili o dili pa ni mao ang pag-antos sa mga tao sa kalibutan na apay mas grabe pa nga worse. Pinisik pa ni unsa pagha kung moabot ng panahon nga ikaw o ako lutoson. Pero lugay na mga utang gilutos. Kani ato ba mga iso? Kana ba diyang unsang klasiha sa paglutos? Kanang i-underestimate ka, paglutos sab na. Kanang ingnon kasi kung isig katao nga, di ba pastor? Nakahibalo magyud ka nga kinsay na kong tithes, wintahan pa man ay wintahe. Kung muhatag mo sa mga alagan sa Ginoo nga nagduha-duha mo, ayaw na lamang kay dili sab na ang ayang takos nga inyong ihatag. Kung naghatag mo sa simbahan nga kauban ang kaguol, ayaw na lamang kay kaguol ang yapon ang inyong mahambin o pangwinta unya. Kung naghago mo sa mga pagtabang sa mga alagad sa Dios ng winta, ikaw ug ako hinumdumi, wala ganita pintahe sa Ginoo. Ang mga alagad sa Dios dayag ang tanan nga nabuhat ato bang sa Ginoo. Hinungdan atong i-enjoy ang pagkamaayos Ginoo. Wala na itong i-enjoy ang mga mensahe nga dili mao. Ingon diri maison, sa mutuo kaniya, niining paagihan gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong ug tungod sa iyang pagkamapailogon. Tan-awara, makita lamang di ay ang imo hanga pagkamatarong kung ikaw doon na kay pailog. Unsa man ang pagpailog, pagpugong, pagpaubos, na lang mo siya to, okay na sister brother. Ipakita lang yun ang maayong kinaig batasan sa mga tao walay batasan. Hello, bato-bato sa langit, ang tanamak, ang tanan, matamaan, igyon magalit, Biblia man eh. E kung masuko mo, dili si pastor ang inyong kasukan, dili si sister, dili si pastora, kung dili ang Ginoo. Matod pa diri, niining paagihagi pakita sa Dios unsang klasiha nga ikaw ug ako nga makapakita kaduna kay Ginoo. Atong basahon ang kasulatan, sakto na tong pag-ayo. Niining paagihagi pakita sa Ginoo, sa Dios ang iyang pagkamatarong tungod sa iyang pagkamapailogon. Ikaw ug ako, kung ang tao walay pailog, wala Ginoo tinuod. Kay mismo napakita ang kaayo sa Dios, pinaagi sa iyang pagkamapailogan. Hello, kumusta man? Nabatay pagpailog? Dili makaha mo direkta at desisyon. Mauni, mauna, kay mauguni akong gusto. Unsa man? Diktahan na to ang Ginoo. Ug ikaw ug ako mauni atong behavior, digon malipay ang Ginoo. Mura tag si Satanas kana.
Ingon si Satanas, ako'y magbuot, kay ako aning kalibutan, pero nangangkon-angkon lang. Iya pang gipasigarbo ni Jesus sa panahon sa nagitintal si Jesus. Iya pang giingnan nga, akong ihatag ang tibuok kalibutan kung ikaw ug ako muluhod sa akong tubangan. Ingon si Jesus, uwat ako. Kay dili ko mauwat nimo, kay gikan ko sa akong amahan. Amahan nga tinuod. Dili parehan nimo, hipokrito. Nangangkon ka, dili imuha. Hello. Muna ikaw ug ako, even ang imong kinabuhi ayaw nag-angkuna. Ang imong pagkatao, ang imong nga trabaho, imong negosyo, ayaw nag-angkuna. Profesyon. Hinunoa, pasalamati ang tag-iya ni anak nga mao ang Diyos. Salamat sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino, nagwasosap sa itong programa gikan sa Davao City. Mauman ay tinoon. Even ang Diyos tanawa ko, atong imbasang pagbalik. Gihatag sa Diyos, gihatag siya sa Diyos. Aron pinaagi sa iyang dugo, mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Di ba na ay opsyon? Katulang sa mga mutuo. Pero katong dili mutuo, di masam na ito pugso, kung di yun mutuo. Kaya kung imo na siyang pugso, mamuliki. Di ba? Wa may pinugsanay ang pagpangalaga sa Ginoo. Even kani atong mga panahon, ang mga katawhan nagsunod-sunod ni Jesus aron mangayo sa kaayuhan, mangayo sa ilang gikinahanglan. Ano ni mensahe si Brother Jomar Kabual Kalago from Pantaw? Good morning, Pastor Saf. Good morning sa tanan nga mga Kalago family. Diha sa Pantaw, ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Sa mga Kabual family. Sa mo tuo, pero dili mo tuo anong atong pugso. Freedom man ang atong pagpangalaga. Matod pa dire, sa mo tuo kaniya, niining paagi gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong ug tungod sa iyang pagpailo. Mapailobon. Kung ang tao walay pailo, dili yun na sa maingon nga dunay Ginoo sa Ginoo. Even ang Diyos nagpahilom magani kita bakang tao. Even ang Diyos nagpaupos magani, pero Diyos yun siya. Bao nga sa tanang panahon sa atong kinabuhi, kung doon na kay Ginoo, bisan sa imong pagpailom, sa imong pagpaubos, madayag yapon ang hustisya. Hustisya nga gikan sa Ginoo, dili hustisya sa tao. Kaya ang hustisya sa tao, magsigiram ng uyon-uyon sa iyang isikatao. Mapailobon, wala niya tagda ang ilang tanawaragon ang Diyos. Wala niya tagda ang iyang mga sala kaniadto. Wala gani tagda sa Diyos ang atong mga sala kaniadto. Sa tumba, doon na pagko'y sunod ani. Kaniadto. Ingon ang bersikulo 26, apan karon gitagad na niya ang mga sala sa mga tao aron pagpakita nga siya matarong, himuon niyang matarong ang tanan nga mutuo kang Hesus. Ikaw o ako, mutuo ba kang Hesus? Kung ikaw o ako mutuo kang Hesus, magkinabuhi sumala ni Hesus. Kaya kung ikaw, kung ang tao mutuo ni Kristo, o niya ang kinabuhi dili mao, dili sama sa kinabuhi ni Kristo, ang iyang pagtuo kutubras pulong walay pagbuhata. Apan karon gitagad na niya ang mga sala sa mga tao aron pagpakita nga siya matarong, himuon niyang matarong ang tanan. Pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng siya, tibuok kalibutan kung mutuo nga dunay Kristo. Matarong o himuon niyang matarong ang tanan nga mutuo. Asa mutuo? Sa title sa simbahan, sa karitula, sa sikta, sa adlaw ipapahulay, sa adlaw Sabado, sa adlaw Domingo. Kung ang tao mutuo ni Kristo. Versikulo 27.
karon unsa may angay tang ikapanghinabok kuy sama. Siyempre doon na may mga tao nga sama ni ana na manghinabok dayon mga igsoon. Karon unsa may angay tang ikapanghinabok? Wala. Gitubag sa Biblia, wala. Gi-close dayon sa Biblia. Kaya kung manghinambog ang tao sa kalibutan, ingon ang Biblia, wala mo ikapanghinambog. Kay ako'y tag-iya sa kalibutan, ako'y tag-iya sa inyong kinabuhi, ako'y tag-iya sa tanang mga butang. Ngayon yung gikinahanglan. Time will come karon, pwede nang bawion anytime kung ang Diyos dili na malipay sa itong kinabuhi. Amen ba? Matod pa diri? Karon unsa naman angay tag ikapanghinambog? Wala. Nganuman napailaing nganuman tungod ba kay ang tao nagtuman sa balaod? Dili. Ingon ang Biblia, wala ka gipakabalaan, wala ka nahimong balaan sa pagtuman sa balaod kaniadto. Ingon ang balaang kasulatan, dili kung dili tungod sa iyang pagtuo. Kay maoy atong gituohan nga ang tao himuong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo o dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Pero kung ikaw mintuo, doon na doon kay buhata. Kay mahimong patay ang pagtuo kung bulag sa pinuhatan mo hinungdan nga ikaw o ako mo angkon nga Kristohanon, si Kristo mo'y nabuhi nimo. Sa kahimtang ni Jesus, bisag unsaon sa understatement, wala yun siya. Moabot ang mga pagsulay, mintabok sa laing balangay, natulog rin si Kristo. Ang mga tinunan niya, pertinang mahaya. Kung sa igingon sa mga tinunan, mga matay na kita nene. O baka ni namatay, nangamatay na. Yan naman, gawin naman ang desisyon. Doon na may mga tao nga sama ni Ana, nga may mahukom sa kaumaon sa iyong sigataw, na kung walay Kristo. Apan kung doon na kay Kristo, kanunay pa nang mag-ampok nga musamot ka kaadunahan sa kalibutan. Iampo pa ang mga dautan. Mao nga sa panahon nga ikaw ug ako doon na kay Kristo sa kinabuhi, di ko ka mabala ka sa bisan unsa sa imong panginahanglan, sa tanan nga imong gikinahanglan. Ngano man doon na ba kay Ginoo, Lord, ikaw na mag-ikon nini. Nakasinapi ba mo nini? Ibutang sa inyo kasing kasigo na una nagimahal mo sa Ginoo. Ayaw irisa nga dunay mga panahon nga kamo nang kinahanglan sa tabang gikan sa Dios, wala mo kawanga. Kay dunay mga sitwasyon nga mapakyasta kay dili gusto ang Dios na sa atong tanang kagustuhan kita mo'y tumanon aron ta mahimong karbo sa katilingban. Amen ba? Kay dili na ikalipay sa Dios. Ingon diri, kay maoy atong gituohan nga ang tao himuong matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo o dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Versikulo 29. O Dios ba lamang di ay siya sa mga Hudyo? Dili ba Dios manusab siya sa mga dili Hudyo? Dios siya sa tanang mga Dios. Apan dinis kalibutan, dunay nag-angkon nga maura gini among Dios. Apan dili siya tinuod nga Dios, kay Dios. Si Jesus ug ang Dios iyang higugma ang tanan. Mahinungdan nga illustrate, gidupan niya, nagsakripisyo siya tungod sa tanan natong kasalanan. Apan ayaw ibutang sa una-una nga doon na pa'y magdupaon niya nato nga ikaw ug ako magpabiling makasasala atubangan sa tong Ginoo. Dili ba Dios man siya usab sa mga dili Hudyo? Matuod siya nga Dios. Usab nila
Tungod kay usara ang Dios. Nag-ingon ba ang Biblia daghan ang Dios? Unsay gingon diri? Tungod kay usara ang Dios, himuon niyang matarong ang mga Hudyo pinasikan sa ilang pagtuo, o ang mga dili Hudyo himuon niyang matarong pinaagi-usab sa ilang pagtuo. Bisag unsa pa ta kadautan sa kalibutan, hinumdumi kung ikaw ug ako mutuo nga adunay Ginoo, mapag-ug ka atong pangan sa atong Ginoo. Mausab gyud ang atong kinaya, mausab gyud ang atong batasan, mausab gyud ang dagan sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kung mausab ang atong batasan, mausab gyud ta. Di ba mo ingon ka nga, wow, nindot man di ay magpailob sa. Kaya kung wala pag ko magpailob, makapatay na kung tao kay gibuli kong maayo. Di ba? Makasumpag na ko. Pero doon na po yung mga Kristiyano pag-unaw nagpanumpag sa mga taong dili mga Kristiyano. Naa ba? Ay naa, oy. Katong mga tao wa kasabot sa mensahe Ginoo. Na po yung mga tao, mga Kristiyano nga ning-angkon nga gusto kayo mamuli sa iyang isikataw. Naa ba? Naa, katong wa magkinabot sumala sa Biblia. Na ba'y tao mga kaigsunan nga walay pailog? Naa, kung wala kasabot sa Biblia. Apat kung ikaw o ako na nakasabot sa bulong sa Ginoo, muingon lang yun ka. Pasagdai lang yun na sila sister, pasagdai lang yun na sila brother, kaya wala na sila makasabot sa ilang gibuhat na ay Ginoo nakakita sa atong trabaho. Amen. Tinoon na yun. Ma-enjoy ka. Ang imong kasing-kasing, dili ni mo magamit sa mga tao, mga garboso, sa mga tao hipokrito, nga tudluan ka. Mao na iwali, pastor. Kasi ko kaigo, dili gani, di mo na usbo ni mong wali, di ko musik pa. Wa na sa mabugos ang mga alaga sa Ginoo, kadili na musimba. Ang importante mga kaigsunan nga ikaw ug ako makasabot sa mensahe Ginoo. Unsa may rason? Amen ba? Kaya mao man ay mga mentalidad sa tao mga kaigsunan. Nga mo ingon ang tao nga pagkanaghana ra bagyong simbahan. Yes. Kung bisan asa ta mo simba, kung ang nagdala sa simbahan nagtuman sa kamaturan, maigo na gyapon ta. Gawas kun muuyon-uyon lang o mausay batasan sa nagdala sa simbahan nga mo compromise lang sa mga batasan sa kalibutan. Okay ra ng bisyo, okay ra ng inom, okay ra ng pamay, okay ra ng sugal. Hinumdumi magsakripisyo even ang imong kaugalingong pamilya sa imong kinaiya. Maapil ang tibok pamilya. Galungan man nimo. Ayaw, mas labi patang makasasala at agbangan sa Diyos. Base sa balang kasulatan. Matod pa diri mga ison, tungod kay usara ang Dios, himuon niyang matarong ang mga Hudyo pinasikat sa ilang pagtuo, o himuon niyang matarong ang mga dili Hudyo. Hudyo o dili Hudyo, pareha ba silang buot? Dili o Chinese, Amerikano, Negro, Pilipino, lahi na siyang lahi. Pero ikaw o ako nagdupa si Kristo. Nagsakripisyo siya tungod sa iyang gugma. Ikaw o ako igsoon kung doon na kay gugma sa iyong sikataw, labaw sa tanan sa mga alagad sa Ginoo, dayon ka magpasakit. Pero kung wala kay gugma, babalaan na benta. Even sa atong inilihukan, hinumdumi mga igsoon, mas haid pa o mga panghuna-una ang mga alagad sa Diyos kaysa sa mga tao nga wala kay balo sa mensahe Ginoo. Apan hinumdumi, nagpailog ta. Nagpailog ka, nagpailog ko, nagpailog tang tanan na adunay kahibalo sa balaang kasulatan. Ay maunay gustos Ginoo kanato. Ikaw ug ako, kung layhan tang mabago,
Pagpaubos, pagpailot, pailom mga ni ang Diyos. Kita pagkahaong ngayon. Enjoy ang kinabuhi. Ingon ang versikulo 31. Nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Wala. Kundi gidugangan. Anawa na ko. Wala. Gilikon hinuon nato ang balaod. Wala. Gireject ang balaod hinuno ang gilikon. Kung ang usa ka balay mga igsuon sa lantaw nimo nga kulang sa mga bris sa panahon sa bagyo mga igsuonan buingon ka ato ni sa butangan og suporta sa ligi kay parang dili ni sa muhiba. Kung are ka sa flooring bulahan dili ni sa mo split ato ning butangan kabilya ato ning iipon tanan bulahan do na sa lagi tawag og unity. Unang kahapong adlaw kulang magipog tubig dire o niya naghalo na pirmerong arangkada pulo kasako na enjoy ang atong makaigsunan diha sa trabaho. Dili trabaho sa tao kundi dili trabaho sa Ginoo. Gikan sa mga bata naghakotay tubig ang mga dagko mga babae mga igsuon. Grabe. O nga dili nato i-underestimate ang mga alagad sa Diyos. Kaya kung atong i-underestimate ang alagad sa Ginoo, hinumdumi, kita mo'y magbuot sa kaugmaon sa itong isig katao. Ikaw o ako, wa nyo ta mahibalo sa plano sa Ginoo ngadto sa iyang isig katao. Mao nga masubutan mamalandong kung ang imong isig katao i-underestimate sa iyang isig katao. Nagpasabot, ikaw ba mo'y nagbuhat? Ikaw ba'y nagbuot sa iyang kaugmaon? No. Kundi ang nagbuot yan na mao ang Ginoo. O hinungdan din sa kalibutan dunay mga tao nga kulang o iyang pisikal nga bahin pero malipayon nga nagserbisyo sa atong Ginoo o kiblis sila kay nakita sa Ginoo nga wala sila nagpasi sa ilang pagkatao kundi nagpasi sila sa pagkamaayos sila sa Ginoo nga hangtod karon buhi pa sila dinis kalibutan. Apan daghang mga tao sa kalibutan karon gikan silang lapalapa ngadto sa kinatapusang alimpolo kumpleto pero mga hipokrito. Ano ni mensahe si Sir Alejandro de Coiva from Maderita, Bay City, Negros Oriental. Amen, Pastor. Kung ikaw kung ako magpasalang yun sa pulong sa Diyos o makinabuhi nini, wow, mahimong mabulokon ang imong kinabuhi karon. Pwede pa ba, Pastor, nga ako bisyoso man? Pwede pa. Aron mausap ng dagan sa kinabuhi sa imong pamilya. Malipayon pa ang imong pamilya. Kaya ang imong sakripisyo, ang imong paghago, dili mapunta sa bisyo, kung dili mapunta sa imong pamilya. Oras, minuto, kahago, sakripisyo nimo walay kulang. Labaw sa tanan ang pagsakripisyo nimo, isakripisyohan usab nimo ang mga buluhaton para sa atong Ginoo. Sama niining mao nga panahon karon. Kamo, ikaw, tanan nga naminaw sa FM Radio sa 95.3, nasayod ang Diyos. Pag-abli pa lamang sa inyong mga FM Radio, doon na na'y panalangin nga gihanay, hinay-hinay, pagmulda ang Diyos sa inyong kinabuhi. Ingon ang Hebreano, atong basaon ang Hebreanon Kapitulo 10, versikulo 10. Doon ay mensahe si Kristo ngadto sa Diyos. Si Kristo mga igsoon nagpakatao siya sama nato kay gipakatao siya sa usa ka tawo nga si Birhen Maria nga sama nato at masakitan sab siya lamang ano na say pinasay kay gikan masas amahan nga gipadala sa kalibutan. Ikaw kung ako ang mga Kristohanon, siyempre masakitan sa pang mga Kristohanon. Pero kung doon na may Biblia nga buligon ka na ito, ma-enjoy rata mga Yeso.
Matod pa sa Hebreanon, kung ano na mo Biblia, Hebreanon Kapitulo 10, versikulo 10. Ingon dire. Ako ning basahon. Matod pa dire sa versikulo 10, sa Hebreanon Kapitulo 10, versikulo 10. Tungod kay gituman ni Kristo, ang buot ipabuhat sa Dios kaniya. Gituman ni Kristo ang gipabuhat sa Ginoo. Kinsa man ang Ginoo, mao ang iyang amahan nga mao ang Dios. Gituman sa iyang anak nga mao si Kristo. Matod pa dire sa 10, egon dire. Tungod kay gituman man ni Kristo, ang buot ipabuhat sa Dios kaniya. Nahiluan kitang tanan sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas, sa makausa lamang alang sa tanang panahon. Kapila siya muhalad sa iyang kaugalingon, kausa lamang alang sa tanang panahon. Hinumdumi, wala na laing magdupa sa krus. Sa kada Biyernes Santo doon na pa'y magdupa, kana gisuit-suit lamang na nagpagkita sa katilingban na hinulsol, pero pagkauma mo ragyapon ana rin ng adlawa, ana rin ng Biyernes Santo, pagkauma hipokrito na po. Apan si Jesus, ang iyang pagsakripisyo, ang iyang gibuhat, usa lamang na mahitabo sa iyang kinabuhi, sa iyang pagsakripisyo dito sa Kalbaryo, alang na sa tanang panahon. Ingon dire mga igsoon, tungod kay gituman man ni Kristo, ang buot ipabuhat sa Dios kaniya. Ikaw ug ako pwede kong makabuhat sumalang sa ipabuhat sa Dios. Pag kinabuhi ka mataro, o kigugmao na to ang Dios sa tibok na tong kasing-kasing, sa tibok na tong kusog, sa tibok na tong kalakog espiritu, maunay na kong sugo ngadto sa taon. Tungod kay gituman man ni Kristo, ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas, sa makausa lamang o alang sa tanang panahon. Kausa lamang alang sa tanang panahon, o wala na ilain pa nga magpakamatay sa tong sala dinis kalibutan. Ingon ang Hebreanon Kapitulo 10, versikulo 26 ngadto sa 27. Hinumduman na to mga igsoon, wala na ilaing magdupa aron ikaw ug ako mapasaylo at ubangan sa ito. Wala na. Wala na chance. Atong basahon ang versikulo 27 sa maong Kapitulo 10, versikulo 26 ngadto sa 27. Ingon ang Biblia, wala na'y sakripisyo alang sa mga sala, kung tuyoon gayud nato ang pagpakasala. Muatras ko sa versikulo 29. Aron ta mapasaylo moduol tas Ginoo, dili ta moduol sa karitula, dili ta moduol sa simbahan nga ang sikta o karitula maoy ilang gihimong Ginoo sa ilang kinabuhi. Ingon ang versikulo 19. Unya ato ning basahon ngadto sa una. Matod pa dire, busa mga igsoon, may hingpit kitang kagawasan sa pagsulot sa labing balaang dapit pinaagis sa dugo ni Jesus. Wow! Kung ang Biblia nagsulti nga aduna tay kagawasan, pwedeng di gud ka motoo, pwede sa kang motoo, kay ikaw o ako dunay kagawasan, mudawat ba sa balaang kasulatan. Apan sa dili sa pwede nga atong desisyonan ang mga alagad sa Dios. Busa mga igsoon, may hingpit kitang kagawasan. Unsay kagawasan? Hingpit. Nagpasabot na siya, pwedeng mubuhat ka, pwedeng bukang dili mubuhat, depende
kung laihan tang mag-usap sa kalibutan. Kung ang tao maisot, kung nangandoy siya maadunahan, mangandoy siya adunay pagkaon, doon na may siya'y buhaton. Mudol ba kaha ang pagkaon sa kusina kung wala kay buhaton? Dili ka magsakripisyo, dili ka maghako. Hello. Kung ato ginang sabto pag-ayo ang balang kasulatan, dili ko ta mabago, kung dili sa ta magpabago. Dili sa ta mausap, kung dili ta magpausap. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Mami ni Sohel. How are you today? Share, ma'am, from another country. Although ato ani siya ang friend, usa ni siya ka missionary from Korea. Dili maguni sa kasabot mga kaisunan o Binisaya. O nakasalamat sa Ginoo, dili man kaisunan, dili masabta mag-practice og Binisaya kay dili mata Koreano. Una nga ang atong mga kaisunan, ang atong mga follower of listeners sa Sign FM, girambol lang atong lingwahe, maisog doon ay ginagmay in English, doon na po'y ginagmay Tinagalo, doon na po'y ginagmay nga Binisaya lang din mga kaisunan. Mas nindot pa, matod pa ni Apostol Pablo, kung mo gamit kong kalaing-laing lingwahe, digin mo kasabot. Kaya naabi ko diri. O nga kung diri ta nagwali mga kaisunan sa Pilipinas, lang alam magkinatsilata, lang alam ta mag-Spanish. Amen ba? Kuna ito pasalamatan ang Ginoo sa tanang mga follower ko listeners sa Sunny FM 95.3 na nagdugang ang atong mga viewer. Adunay mga alagad sa Ginoo sa naglaing-laing mga title sa simbahan. Wala sa tay gibasi, wala sa tay gidipigan. Ang atong gipaabot diri, mensahe lang Dios Ginoo. Dili gyud mensahe sa karitula. Dili gyud mensahe sa tao. Kung ikaw ug ako kung laihan tang mabago, magpakuruhin kita kanunay sa mensahe sa Ginoo. Pero magpakuruhin ta sa mensahe sa atong silingan, sa atong sikatawo, na wala ka ni Ginoo, matakdan sa pagtawo. Ato pa diri mga igsoon sa kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Russell Candelario nga nagwas karon diha sa 101.1, 101.3 sa sitio Malabuyog, sa sitio Sardinia, sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog. Ang Ginoo magapanalangin sa mga Dinoyo family, sa mga Candelario family, sa tanan nga naminaw diha sa 101.3. I declare blessing sa katakusa ang inyong ubos nga lagad. Kanunay ko din nga naninguha, naningkapot-kutob sa itong mahimo. Even labaw sa tanan ninyo nga dapit, dili nagbase sa ato ang trabaho, kung dili nagbase tas pagkamaayos Ginoo. Gibuhi ta, gisuplayan ta sa pila ka tuig din sa FM radio. Kay ning abot ang panahon nga wa gyud trabaho, akong asawa way trabaho, daghan ang mga batikos, even sa akong mga paryente, sa uban nga mga paryente sa akong asawa. Grabe ang mga mensahe. Doon ay mga mensahe nga wala na ginahot si pastor, wala na gina sila. Pero hinumdumi mga igsoon, dili sila Dios na may tag-iya sa tanang mga butang. Girid na ang balok, girid na, kay wala na license. Wala ta magsalig sa atong kapasidad, nagsalig ta sa pagkamayos Ginoo. Ano na yung mga mensahe nga unsa kahay bayan nila sa paglukat o lisensya, dili kita mo'y nagbayad, kung dili ang nagbayad ang pagkamayos Ginoo. Nagamit ang Diyos o mga tao na mas labaw pa sa atong ikinahanglan ni atong mga panahon. Grabe. Pero nagpailip ta, nagpaubos ta, kay maunay gustos Ginoo sa imong kinabuhi. Bulahan ka, bulahan ko, bulahan kitang tanan nga magpaubos sa isip ka tao, kay ituboy ta sa atubangan sa Ginoo, dili ituboy sa atubangan lamang sa tao. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Raji Mosa. Tingali maisuon mo ni say aplido o Muslim Mosa. Wala tay relihiyon nga ito nga gidipinsahan. Tanan o pinta nining atong programa. Ang gusto lang sa Ginoo sa atong kinabuhi, muduol lang tas Ginoo nga mapanumsamon.
Mudo lamang tas Ginoo nga makasabot tas mensahe gikan sa Ginoo, dili mensahe gikan sa tao. Matod pa diri, busa mga igsoon may hingpit kitang kagawasan sa pagsulod sa labing balaang dapit pinaagi sa dugo ni Kristo. Gibuksan niya alang kanato ang usa ka bag-ong agianan. Mao nga ikaw ug ako, kung layhantang mabuksan ang laing agianan, wala ba kata malato sa atong agianan nga magsigir tag balik-balik? Mangita tag alagianan nga paingon sa kasiguruhan, kabaguhan sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Marami. Ano na yung mensahe sa Brother Gloria Donare Fortuna? Amen. Tinuod yun na, Pastor. Salig lang yun ta, Ginoo kanunay. Nalaygon ang Diyos. Tinuod yun. Wala ta magsalig sa atong profesyon. Wala ta magsalig sa atong kahibalong. Wala ta magsalig sa atong skill o abilidad. Nagsalig ta sa pagkamahis Ginoo. O ang Diyos na mo paangay sa mga tao magpapiling magpainumsanon sa iyang katubangan. Kaya maumanay ang gusto ka natin tanan. Mauna mga eksyon. Ingon diri mga eksyon. Matod pa diri 21. Doon na kita'y usa kagamahanang pari nga nagdumala sa balay sa Dios. Doon na tayo usa kagamahanang pari nga nagdumala sa balay sa Dios kinsa man siya. Busa manuol kita sa Dios, uban ang matinun-anong kasing-kasing og lig-unon lig-ong pagtuo. Asan ta udool? Matinun-anong kasing-kasing. Daghan na bagyong muduol na dili matinun-anong kasing-kasing. Mga hipokrito, mga tigpagkarong inon. Na aba? Na bisan asang simbahan na agyo na. Apan bless ka, bless ko, kitang tanan, dili ta hipokrito ato pangan sa tong Ginoo. Amen ba? Kay ang tinuod nga dili hipokrito, sa kalisod sa kawaladon, magpabiling siya, mukupot sa saad sa Ginoo, moingon lang yun na siya. Luyos sa pagsulay, lon-lon kalimay. May nungdan, na ikaw o ako, luyos sa atong sakripisyo, luyos sa paghago, luyos sa mga pag-antos, kadaugan, kasiguruhan, kabaguhan, kausapan, satakan sa atong kinabuhi din sa kalibutan. Matod pa diri maigsoon, busa manuol kita sa Dios uban sa matinud-anong kasing-kasing. Unsang klasiha ang pagkamatinud-anong kasing-kasing? Og lig-ong pagtuo. Duulo nato siya uban sa kasing-kasing nga pinaagi sa binisbis na hinluan gikan sa konsensya nga sad-an og ang lawas nga nahinluan pinaagi sa tubig kapot ni. Ingon sa unahan, magpabilin kitang maligon sa paglaong nga atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayon niya ang iyang saad. Grabe. Kinsay nagsaad sa tao? Ginoo. Pero ang tao sa kalibutan nga mga hipokrito, maayo ra na karon, pero ugma ikaw pa'y isyohon. Okay lang yun na, sister. Okay lang yun na ka-sir. Okay lang yun na, ma'am. Mga follower o listener, hinumdumi ang inyong ubos na lagan kahit kanino taas no kay doon na tayo Ginoo. Magpabilin tang mapainom sa nun, hinumdumi mas ulahan ang magpaubos kaysa magpataas. Kay ang magpaubos ipataas ug ang magpataas ipaubos. Hinumdumi ang pamaagis Ginoo ug hinumduman nato kung ang tao layhan mausap ang iyang kinabuhi din sa kalibutan. Mutuo tas balang kasulatan, dili ta mutuo sa suligilanon sa katilingban, sugilanon sa imong silingan, sugilanon sa imong isikataw, mawa ka di Ginoo.
Salamat sa Ginoo sa kinabuhi niya Ma'am Norberta Yotratse from Bulod Pindoy Negros Oriental nga nagwat sa atong programa. Labi na sa mga Yo family, sa mga Tratse family, ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa kaninyo. Dili mga taknaa mga kaisunan, atong pamalandungan ang mga mensahe Ginoo. Mupadayon ta sa bersikulo 26. Magpabilin kitang maligon sa paglaom nga atong nahuktan, kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang saan. Magdinisigay kita sa pagpakita sa gugma o sa pagbuhat sa maayo. Munang kahapong adlaw, inlakaw man ko mga igsoon niya, wala magoy tubig diri, kaya wala man nato maayo ang host, ay doon na di ay problema. O niya sa atong kabisi, wala na magoy oras. Maunga ang atong magkaigsunan, doon na sila ipapaagi, pag-abot na ko diri, kaya naabtan man ako na kayong-kayungay sa dakok ay drum. O niya wala man sila kahibalo ang uban, nga ang drum, doon ay 200 ka litros, ay kubuga kayo na. Imagine ni mo, 200 litros maigsuon niya, pila na silang kakayo. O niya magtuwak-tuwak pag yun ng tubig maisusulod sa drum. Kanagong ilang gilakuan kayo kung makita ninyo ang video, grabe ang sakripisyo. Pero mas grabe ang panaghiusa na enjoy ang mata ko sa. Diba? Kay dunay gugma. Gugma sa pagtabang sa buluhaton sa simbahan. Dili lamang nahigugma sila ni pastor, dili lamang nahigugma ni pastora, kundi ang ilang gugma gugmas Ginoo, kay tinuod ang ilang gugma, kay nahibalo sila nga tanan nilang paghago, tanan nilang sakripisyo, tanang panahon para si Mayas Ginoo, nakita na si Ginoo. Pero maghago lang ganit ha, magpakita lamang tas katilingban nga naghago kunuhay ta. Dahil ipanginam ko kay wala magyud ko ana sa step brother, kanang simbahan na di ko na mahuman. Masubo kita pang palandungon maison doon ay mga tao kasama niya na. Pero ato na silang yampo. Na time welcome mapuksan ang ilang unaw ng salabutan. Pero hangtod sa hangtod, ilikod sila mabangko. Inikbalik ni Jesus maurag yapon, wala tayo mahimo. Ang atong mga mahimo karon mga Kristohanon nga nakaibalo sa palang kasulatan, ato silang yampo nga unta malamdagan sila. Nga makasabot sila sa Biblia. Makasabot sila sa mensahe Ginoo, pamaagis Ginoo, aron kitang tanan malipayon nga mga tubang musugat sa atong manluluwas nga mao si Kristo. Inyong ubos na lagan, wala tayo gipi. Bisan unsang denominasyon, samtang buhi patas kalibutan, paningkamutan na itong kutab sa itong mahimo, nga atong magamit, nga atong kapahimuslan ang pagkamayos Ginoo sa itong kinabuhi. Dili pagpahimulos ng mga busarta, kung dili pahimuslan nato ang pagkamayos Ginoo nga atong ikapaambit ngadto sa tibuok kalibutan. Grabe. Ingon dire, magdinisigay kita sa pagpakita sa gugma, sa pagbuhat og maayo. Dili nato undangon ang pamatasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdinisigay hinuon kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa atong Ginoo. Ingon ang bersikulo 26, mao ni atong gibasa kaniya. Kay wala na'y sakripisyo alang sa mga sala, kung tuyuon gayon nato ang pagpakasala, human kita mahinlo sa human kita mahibalo sa kamatuoran. Kung ikaw o ako, sister, brother, sister, na kahibalo na sa kamatuoran, hinumdumi ayaw hikalimti ang kamatuoran ng pagdala na itong kagawasan, nga mahimot ang gawas nun sa atong tawahanong batasan sa kalimutan. Siyempre, nabagit ay batasan. Ayaw. Dili ta pwede mga igsoon nga dili ta mo angkon awag ko'y batasan, Pastor Roy. Nakay batasan. O sa klasiha sa batasan. Pangginoo pa o pagkalibutanon pa. Maumang gani ningon ang Biblia, patya ang inyong
tawahanong kinaiya kung ato ng literal magwa tag sagot ka atong patio na atong tawahanong kinaiya, dili mamatay ang tawahanong kinaiya kung wala ang Biblia. Mamatay lamang ni ang tawahanong kinaiya kung mutuo ka o mubuhat sumala sa pulong sa Diyos. Ang atong oras mga igsoon, alas 5:51 na sa kabuntagan. Ingon din rin mga igsoon, Mateo Kapitulo 26, versikulo 39. Even si Jesus mingreklamo sa iyang amahan. Mingsulay sa reklamo, pero wag sa inahimo. Ning-ingon siya, ang imong pagbuot, amahan, mo'y matuman, dili ang ako. Pero gihimo niya ang sakripisyo. Gikuyog niya ang iyang mga tinunan. Mingadto sa bukid sa Gitsemani aron mag-ampo sa iyang amahan na mao ang Dios. Grabe. Grabe ang sakripisyo ni Jesus. Pero wala gani ni makit-i sa iyang mga kauban. Igsuon, usahay masubo ang mga alagad sa Ginoo. Tanan gibuhat sa mga alagad sa Dios aron makita nga dunay Kristo sa iyang kinabuhi. Apan doon na po'y mga tao nga sama sa kinabuhi sa mga kauban ni Kristo. Even nahimo ng mga tinunan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Gideon Candelario from Sitio Kalugtugan, Barangay Sirenia, Malabuyo, Cebu. Live Sabta, sa 11.3 sa Shine FM sa mga dapit. Ang Ginoo magapanalangin sa tanang kanaminaw diya sa FM radio sa 101.3. Ang Ginoo magapanalangin sa katapusan kanina. Maayong buntag, Pastor, live ka sa 101.3 FM Malabuyo, Cebu. Wow. Unang kahapong adlaw mga ison. Grabe. Even ako, dili ko ka-explain sa pagkamayos Ginoo. Sa taas ng mga sakripisyo, sa taas ng mga pag-antos, iabot yun ang panahon nga gitubagtas atong mga pagkan. Ako pasahon mga igsoon. Ingon diri sa Mateo Kapitulo 25, versikulo 39, mingreklamo unta si Jesus, pero doon na siya gibuhat. Ang iyang pagbuhat, grabe ang sakripisyo. Dili ordinary ang iyang pag-ampo, ninghapa siya. Ipatuluan niya siguro. Halos apat wala ni makiti siya mga kauban. Nangatulog lang mga iso. Ang mga alagad sa Ginoo, tanan gibuhat para sa kaayuhan. Apan doon na po'y mga hipokritong tao. Iisap na ito na malikayan. Kay even ang Diyos, doon ay kontrabida sa Diyos. O magpaka-Diyos. O mangangkon sa dili niya hinabuan. Inis kalibutan doon na ba? Doon na sa nakalaing-laing makasimbahanan na asam na. Nakalaing-laing mga alagad sa Diyos na atong nakahuloy bilog. Patod pa nila. Agrabiha, Pastor. Niya magpasiar magunta maigsoon sa giingnan kung ang akong amahan ka Pastor. Diba? Nakahibalo magyaw ka? Si Kinsa. Kung nasayod ka nga si Kinsa ang dako og tides. Ayay. Kung maunay atong behavior, igsoon, ayaw na lamang tabang. Ayaw na lamang og tabang sa mga alagad sa Diyos kung maunay atong una-una. Kaya bisan kanusa, huwag ta magpabuhig sa katilingban. Kung dili nagpabuhig ta sa pagkamaayos Ginoo, ug ang Ginoo maoy nagpaangay sa iyang mga alagad. Akong basahon mga igsoon. Matod pa diri si Mateo, grabe ang iyang gibuhat. Sa wala pa siya dakpa maigsoon, naagi siya gibuhat. Ug nasayon na si Jesus, nga mas grabe pa ang umalabot niyang sakripisyo. Nagluhod siya, nagampo siya, nagtukaw siya, nagpatagas siya siyang mga luha. Ug mingreklamo siya, siyang amahan. Apan wa siya'y mahimo. Ingon siya, amahan ko, kung mahimo isaylo kini kupa sa pagsakripisyo,
apan wa ko'y mahimo, kay ikaw may magbuot sa akong kinabuhi. Kung ang Dios maison may magbuot sa akong kinabuhi, dili kita ko'y nabuhi kung dili si Kristo na. Meaning to say, kay si Kristo na ang nabuhi, doon na kay pasensya, doon na kay pagpugong sa kaugalingon, doon na kay pagpailog, doon na kay pagpaabot sa insatong panahon nga ihatag nas Ginoo sa imong kinabuhi. Doon ay mga katawhan na nakita sa Dios nga nahimong seryoso at ubangan sa Ginoo, giblis o giblis. Grabe. Matod pa diri mga ison sa 39. Ingon ang 39 mga ison, ako ning basahon. Minglakaw siya sa unahan, minghapa sa yuta. Unsa kahayang gibuhat? Mas grabe ang sakripisyo ni Jesus. Nabuhat ba ni sa tao karon? Nabuhat ba ni sa usa ka alagad sa Ginoo? Dili sabta makaingon nga wala ni mabuhat sa uban. Nga wala nga imong nabuhat. Hinumdumi mga igsoon, ikaw ug ako, wala ta masayon sa gibuhat sa uban. Ug masayran lamang ni nga nagtuman siya kay nakapadayon hangtod nining mga tawa. Ug walay tao nga makapugong sa panalangin sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Dodge Baldonado from Maynila. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo sa mga Baldonado family. Ilabi na ni Pastor Rece Baldonado diya sa Basay o ni Pastor Saison Renato. Ang Ginoo magapanalangin sa mga usa kanato. Inghapa si Jesus kay iyang nasayran nga mas dako ang sakripisyo ang nga iyang gisagubang ni ining mga panahon na. Pero sa gibuhat sa iyang mga kauban ng mga tinunan na naghagok. Bato pa diri mga igsoon. Ingon diri mga kaigsoonan. Sa mao nga gibasa sa 39. Minglakaw siya sa unahan, minghapa sa yuta, ug nagampo nga nag-ingon. Grabe. Nag-inusara si Jesus niya ni panahon. Mga alagad sa Dios, dunay mga sitwasyon nga ikaw ug ako try na hibalo og ang Dios. Wala na kahibalo ang mga kaigsunan sa imong gibuhat nga doon na kay sikrito at ubangan sa Ginoo. Doon na ba kay sikrito nga gibuhat para sa Ginoo nga malipay ang Ginoo? Kung doon na i-bless ka. Hinumdum may mga igsoon sa atong kinabuhi. Ako nag-isir ninyo. Si kinsa man ang hatagan sa panalangin atong siran, ingno na ko sila, ingno na to sila. Ayaw na isugid ni bisan kinsa. Ayaw na ipo sa Facebook. Basta ang inyong alagad sa Ginoo, si kinsa man atong siran sa panalangin sa Dios, dili ta malibay nga iporga sa katilingban. Okay na. Kay nasayod ang Dios atong gibuhat. Kanina ito mga igsoon, even sa akong kinabuhi, dili ko tighter. Tingali doon namatay tawhanong kinaiya, magpasigar ko ta kaniya ito, pero karon nasabta na to ang kinaiya ni Jesus. Ano na yung mensahe sa Pastor Gideon? Sa atong pag-alagan na ay mga panahon na bubati ta og dili gayon kayang dawaton. Labi na doon ay mga tao nga malayo, bubiya, mudaot apan kinahanglan, kaantigo tang, mudawat, makaakit yun ta niini. Yes, tinuod yun. Ang importante, makabalo lang yun ang mudawat sa kamaturan. Kaya ang kamaturan, maghatag ka na itong kakawasan. Ikaw ug ako, nagkalain-laing kasinatian sa kinabuhi. Lain-laing hiyas nga gipiyal sa Ginoo kanato atong ning ampingan. Makaagi makagkalisod, makaagi makagkawalanon, makaagi makapagsulay, makaagi makagrabing pagdaot apan hinumdumi, bless ka, bless ko, kay luyo nining tanan kadaugan og panalangin nga giandam
sa Ginoo kanimo o kanako o kanatong tanan ni adtong nakasabot sa balaang kasulatan o nagkinabuhi nini. Atong basahon pagpadayon, si Jesus milakaw siya sa unahan uwa kisay kauban. Kauban niya ang mga tinunan, iyang gidala, pero sa iyang mga pag-apo, wala sila makikiusa. Sa atong kinabuhi, mga alagad sa Dios, doon ay mga sitwasyon na medyo bugan sa atong kaugalingon. Apan atong dawaton ang kamatuoran kay maunay tinud-anay dinis kalibutan. Ang importante, ikaw o ako nagtuman o nagkinabuhi sumala sa atong Ginoo kay time will come. Doon na pa'y mga katawhan na tinud-anay nga mga lagan o loyal sa mga bulaton para sa himaya sa Ginoo. Dili mga hipokrito. Diba sakit? Kung nasakitan man ka, kaniadto nga dunay mga taong hipokrito sa imong kinabuhi, mas sakitan ta. Kung ang Ginoo dili na nato mo ilang. Matod pa diri mga igsoon, minglakaw siya sa unahan minghapa sa yuta og nagampo nga nag-ingon, amahan ko kung mahimo kuha kanako gikan kining tanan ko pa sa pag-anti. Ning reklamo unta, mingon lagi kong unta kay wa magunimat hitabo siya ang kinabuhi. Kita mga alagad sa Dios, nangalagad sa Ginoo, package na ni ang sakripisyo, mga pulong ang dilimaw nga madawat nimo sa imong isikato. Natural lang ni kay doon na tayo ginawa. Apan i-enjoy na sister, brother, sir, ma'am, bless ka o pulahan ka kay mas pulahan ang tao nga gibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa pagsunod sa balaod sa Dios. O nag-iingon sa Mateo 5, versikulo 10, ngadto sa 11, ngadto sa 12. Ingon ang 12, maglipay hinuon kamo, kay dako ang inyong ganti atubangan sa Ginoo, dili atubangan sa tao. Hinumdumi, ikaw ug ako nga nagsakripisyo para sa buluhaton sa Ginoo, dili kagantihan sa imong silingan, dili kagantihan sa karitula, dili kagantihan sa title sa simbahan, kung dili ang magmuganti kanimo mao ang Ginoo. O walay bisan kinsa nga makapugong sa panalangin gikan sa Ginoo para kanimo, para kanako, para kanatong tanan ni atong layhan nga mag-usab sa kinabuhi dinis kalibutan. Wow, grabe. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Ninsky Magsalay. Nagwas-usap sa atong programa sa Magsalay family. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. O sa kinabuhi usap ni Alubang Noel, Sir Noel Alubang, nagwas-usap sa atong programa. Tanawa na kung si Jesus. Jesus siya, Jesus siya, o klaro diya sa Biblia nga gipadala siya sa iyang amahan nga mao ang Dios. Pero may reklamo punta siya. Pero ningon siya, ang imong pagbuot mao'y matuman, dili ang ako. Wow! Minglakaw siya sa unahan, minghapa sa yuta, o nagampo, nga nag-ingon, amahan ko kung mahimo kuhaa kanako, kining kopa sa pag-antos, apan dili ang akong pagbuot mao'y matuman, kung dili ang atong ipadayon pagbasa sa unahan. Ingon ang versikulo 40. Unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an. Pila ka buk yang kaubat tulo, pero wa gani minunong ni Kristo. Mibalik siya siyang tulo ka tinun-an, mga sinalikan na bagyon ni. Mato pa diri mga ison. Og nakaplagan sila nga nangatulog busa giingnan niya si Pedro. Nga anong wala man mo makatukaw uban kanako bisag usalang ka oras. Unang mag-alagad si Ginoo, doon ay mga sitwasyon niya na biyaan ka, bulagan ka, o niya isyuhot pa dyan ka. Dili na siya malinaw bisan kung sa organisasyon nga nagkalaing-laing mga kapastoran, mga kasimbahan, mga leader sa simbahan nga atong ikahulubilo.
Doon na pagkani miingon na itong mga kaisunan. Siya nagka-pastor, nag-iingnan man yun may. Nga di ba, pastor? Nakahibalong mag-imukin sa itako, taes. Yan lo pa noon sa kaluoy, bitang pastor. Dili si pastor ang makaluluoy, kundi ang mga taong hipokrito mo'y makaluluoy at tubangan sa Ginoo. Kay si pastor, time will come, hatagan ang kadaugan. Hatagan ang kalapusan. Hatagan ang kagawasan. Labaw sa tanan, panalangin na sa Ginoo. Di maunay na sa kasulatan. Dili na tumutungo sa tao. Kaya ang mga butang din sa kalibutan, kung ato nang ipasigar mo sa itong sigataw, mawagtang na sister. Apan ang imong pagkamatinudanon at tubangan sa Dios, dili o dili ko na mawagtang. Maunay magdalas, kauswakan sa imong kinabuhi, din sa kalibutan. Ato pa dire, o niya mibalik siya, ngadto sa tulo katinunan, o nakaplagan niya sila, nga nangatulog busa giingnan niya si Pedro. Ganong wala man mo makatukaw uban kanako. Dunay may mga sitwasyon kasama ni anak labi nagnaanak ka sa alanganin ano ingno na ka wala ko kay lao inutil na irin na una kami atong exograbiha hindi ko mau ba mingon lagi ko mau ba ay okay na padayon na po di-enjoy nato ang pagkamayos Ginoo. Kay hinumduman nato maison sa atong kinabuhi dili o dili na ko ikalimtan ang pagkawas Ginoo sa akong kinabuhi. Uban sa akong pamilya, uban sa akong tulo ka mga anak, even ang akong asawa na sa Saudi Arabia. Gipahilo na ta, gipaangay ta, gipanalangin na ta, kay maayo ang Ginoo sa akong kinabuhi. Kontento na ta sa bisan unsang kantag sitwasyon ni ining mga panahon na apan hinumdumi ang Diyos nakita sa imong sakripisyo paghago para sa iyang himaya. O dili siya makapugong sa panalangin nga moabot sa matagusa ni adtong matinudanon sa iyang katubangan. Ingon dire, nganong wala man mo makatukaw uban kanako bisag usa lang ka oras. Pagtukaw kamo o pag-ampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu, apan luya ang lawas. Nganong luya man ang lawas, kay luya ang espiritu hanong bahin nga naa sa lawas. Ingon ang Mateo Kapitulo 6, versikulo 33, apan unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong kay kining tanan mga butang igadugang ra kaninyo. Meaning to see, sa diha nga imong unahon ang imong espirituhanon nga bahin o ang imong espirituhanon nga bahin mutubo ni, mulipang ni diha sa imong tawhanong lawas hinumdumi mga butang nga imong gikinahanglan mag-awas na diha sa imong sabakan o walay igong karangan kay matinud-anon ka man sa atubangan sa mong Ginoo. Hinumdumi ang naghatag nga walay pugong-pugong gipanalanginan sa Ginoo apan ang mga taong mga kuripot, mga taong pintador naghinay-hinay o kaunlod diha sa pagpangalagan sa Ginoo o ang espirituhanong nga bahin musamot yun ang kakubol. Igsuon sakit biya ang Biblia kung mga igot apan dili ta mga igo kung ikaw o ako nagbasa sa pulong sa Ginoo labaw sa tanan nagkinabuhi ta sumala sa Biblia dili sumala sa karitula. Mao nga si Jesus giingnan niya ang mga tinuan wa gyud mo kaunong nako even sa usa ka oras na lamang nga mo sakripisyo para sa Ginoo. Bilista kaayo ang atong mga kaigsunan. Wow, dili sila makakita sa iyang mga alagad sa Ginoo nga nagsakripisyo sa nitabayayong sila gikan sa mga bata, mga kababayenan, mga haptog na enjoy kay gi-enjoy ang pagkamaayos Ginoo sa atong kinabuhi. Di kinahanglan ato lagi masabtan ang mensahe Ginoo ug ikinabuhi
Kay imposible nga ang tao nga nakasabot sa mensahe Ginoo nga wala nagkunog kinabuhi sumala sa iyang nasabtan. Kung ikaw ug ako nakasabot sa mensahe Ginoo, dapat atong kikinabuhi kay nakasabot ta sa mensahe Ginoo. Wow, grabe. Kay nakasabot man ta, makahibalutan bubuhat para sa Ginoo. Kay mao na sikreto pag-abli sa panalangin sa Ginoo isa. Pangutana, pwede ba kami, pastor? Pwede ikaw, pwede kitang tanong? Pwede. Ingon ang bersikulo sa unahan, nganong wala man mo makatukaw uban kanako, biisag o sa lamang ka oras. Pagtukaw kamo pag-ampo, aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu, apan luya ang lawas. Nganong luya ang lawas? E bisag dili kaya, hala, trabaho. Unya way Ginoo kay nag-agpas na madatok sa kalibutan ning kubol ng espirituhanong bahin kay wala nay panahon para sa Ginoo. Hello, maluya gani ang espiritu o ang espiritu maluya sa tao. Hinumdumi kung ang tawa na espiritu luya ang lawas. Apan kung doon ay espiritu sa Ginoo, maunay ulit ka na to sa kadaugan kasiguruhan kapag buwan kausaban sa dagan sa kong kinabuhi din sa kalibutan. Wow, grabe. Ma-enjoy ka sa panalangin sa Ginoo. Ma-enjoy ka sa imong pagkakristohanon. Ma-enjoy ka sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mga alagad sa Diyos, kakanunay kitsalin sa palibot, ayaw sila tanda, iampo sila. Maunay pagkapagdasig sa inyong ubos na nagan. Mataas man ang Pangidaron, maako mang mga manghod, taas man atong Pangidaron, nagalaing-laing mga alagad sa Diyos, nga mo konsulta ka na to, uban ang tabang sa Ginoo. O testimony sila sa mga testimony kadaugan, o atong madunggan, mo ingon lang ta, o kina, nakahibalo ko sa inyong kadaugan, hinumdumi, ayaw hikalinti, ang kadaugan nga inyong nahuptan sa minglabay nga mga panahon nga kamo palangga sa tong Ginoo. Muna'y Ginoo Igsoon. Una'y sikreto, ayaw hikalinti nga sa panahon sa inyong panginahanglan wala ka pasagdi sa tong Ginoo. Ingon ang 40. Onya may balik siya ngadto sa tulo ka mga tinunan. Nakaplagan niya sila nga nangatulog busa giingnan si Pedro, nganong wala man mo makatukaw uban kanako bisag ko sa lamang ka oras. Unay sakit palandungon kay maugin ay mahitabo sa mga alagad sa Ginoo. Apan hinumdumi si Jesus sa iyang sakripisyo, nahimo siyang nabulahan kay nahimutan siya siyang amahan nga mao ang Diyos. Ingon ang bersikulo 41. Pagtukaw kamo o pag-ampo aron kamo dili madaog sa panulay, andam ang espiritu, apan luya ang lawas. Doon na may tao nga moingon, ay ang akong espiritu kung pastor, ang akong nauna to sa simbahan, pwede ba? Dili siya pwede. Dili siya pwedeng ma-imagine na nimo. Dapat doon na kay sakripisyo. Mo sakripisyo manganita sa mabutang nga atong gitinguha. Unsa ka ang mga butang espirituhanon nga bahin nga muhatag tagpanon, mugahin tagpanahon para sa simbahan. Hello. Versikulo 22. Og mibiya si Jesus pag-usap, og nag-ampo, amahan ko, kung imo gayong ipa-inom kanako kining kopa, sa pag-antos, matuman ang imong pagbuot. Human niini, migbalik siya, pag-usap, o naabtan niya ang mga tinunan, nga natulog gihapon, kay katulogon man kaayo sila. Anong katulogon man sila, kay wala sila magkinabot sumala sa Biblia. Mga igo, kay wala mang magkinabot sumala sa mensahe Ginoo. Pero kung ikaw o ako, mahimot ang mapulahan at ubangan si Ginoo, ay magpakoreksyon ta sa atong tawahanong kinaya. Ang importante, magpakoreksyon ta aron mahimong kumpleto o andam ta sa maayong buluhaton matun pa
sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 ngadto sa 17 nga ang balaang kasulatan gituga alang sa pagtudlo, pagmando, pagmatuto, pagkurhir. Ingon ang 17 aron masangkap ta sa maayong buhat. Dili data masangkap, sister, brother, sir, ma'am, o dili ka magpakoreksyon diha sa balaang kasulatan. Ikaw o ako na kinahanglan sa minsayes Ginoo. Maabogado mata, madoktor mata, ma-engineer mata, magtutudlo mata, unsa man ang atong kahimtang sitwasyon sa kalibutan, kitang tanan nagkinahanglan sa balaang kasulatan aron ta magiyahan sa kamatuoran nga maghatag kanato kabuwasan. Ingon ang Salmo 119 versikulo 105, ang imong pulong mo'y lamparahan sa akong mga til o kahayag sa akong kalagyanan. Meaning to say, kung walay pulong sa Ginoo, dulong pas alkitran ang atong kinabuhi din sa kalibutan. Apan kung dunay Biblia, dunay mensahe sa Ginoo, wow, hayag pa sa adlaw tutok ang atong kadaugan. Dili lamang kadaugan sa katilingban, dili lamang kadaugan sa tanang kadaugan, ikaw o ako madaugon kanunay atong pangan sa atong Ginoo. Grabe. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister May Villares. Tingalituan na sila sa Australia nagwas. Ang Ginoo magapanalangin sa inyong kinabuhi o ang Ginoo magabless sa matako sa kanato ni atong nagtuman sa kabubuton o plano sa atong amahan na mawalgas. Mahinungdan ang atong station manager, Pastor Gideon Candelario, magdala siya Biblia, magdala silang FM radio, panalangin gikan sa Ginoo. Kaya ang mga alagad sa Dios dili na siya makapugong sa pagsir sa panalangin gagikan usab sa atong Ginoo. Ini ang focus na alagad. Kutob sa atong bahin, kutob sa atong makaya, o kining tanan walay dalilong atong bangan sa atong Ginoo. Muingon lagit ko sa mga katawhan na atong masiran sa panalangin, ayaw o ayaw yun na isukilo ni bisan kinsa o kinaalang ka na ko. Alang ka na ko. Kay kining tanan, igo latang gipiran sa tanang mga butang dinis kalimutan. O tanan natong binuhatan, dayang atubangan sa Dios. Ingon ang Ecclesiastes kapitulo 12, versikulo 13, ngadto sa 14, ang imong gibuhat sa tago ug sa dayag, walay nalilong atubangan sa Ginoo. Hinungdan ni ang pulong sa Dios. Ug itisok sa itong kasing-kasing, huna-unang salabutan. Kay kitang tanan, wala tay kinipinsahan. Diin itong programa sa FM Radio. Ikaw o ako, palangga sa itong Ginoo. Ano na yung mensahe si Pastora Elsie Candelario? Amen, amen, blessed morning sa tanan. Mga follower o listener sa Sign FM 95.3. Ikan ngayon ni Evangelist Elsie Edanio. Kumusta mo diha sa Cavite City? Ang Ginoo magapanalangin sa katapusan. Dili mao nga dapit mga kaisunan magkausa-usa, magkauban ang atong mga alagad sa Ginoo. So malabot may kadawang pagpasalamat o gano'n at po tayo mga invitation ato po sila nga tapungan. Anak lagi mga ison. Dili sa pwede mga kaisunan nga ato nga ihinako ang pagkamaris Ginoo. Dapat ato nang isiya sa uban. Mas bulaan ang muhatag kaysa nagdawan. Hinumdumi ang Diyos may mo panalangin sa naghatag. Ikinahanglan ang pamaagi sa Diyos makasabot ta sa tinunanay. Apan wa paganita nakahatag, nagkwenta ng tandaan, ayaw na lamang paghatag. Mag-abot ang mga isa. Nang atong oras, medyo taas-taas na mga panahon. Akong pagpasalamat, magpaabot sa tanan itong pag-iigsunan din sa balok, dapit sa Pilipigan, dapit sa Kamboy, kakahapong adawa, grabe ng pagkapais Ginoo, nagkahios sa ang tanan. Na-enjoy, gikan sa mga bata, ngadto sa mga hapon. Bisa way tubig, nangita silang pamaagi, bisan wala ko diri kay duna ko yung nilako. Pagbalik na ko, maigsunag kayo ngayon ng tubig. O niya, ikaduhang hapon, maigsun kay kulang maging tubig. Ni apil na ko pasan mga igsun. Na wala man din sila kabalo nga ang drum, 200 ka litros o niya ang nagkayong pila to kapuok igsun, bukan na kayo. Pero uban sa tabang sa Dios,
dili bukat ang trabaho kung dunay Ginoo, kung dili na-enjoy na hinoon kay dunay Ginoo. Dalay ko ng Ginoo pag-amputan mo iso ato siyang pasalamatan. Labing gamhanan o may kumaon ka nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pagkamahayong pagkabutan. Salamat o Diyos sa imong pagpangga. Salamat o Diyos sa imong pagkatiman ka na mo. Sa akong tulong ka mga anak, sa akong uganan, sa akong asawa nga nagaroon sa Saudi Arabia, sa tanan na mong kaigsunan nila sa Balo, dapit sa Pilipigan, dapit sa Kasagangkal, dapit sa Kangwi, o sa tanang mga follower o listener sa Sun FM 95.3, o sa tanan nagwa sa Facebook Live, Usong Visayas, ng Mindanao, sa tanan ni mo mga alagad amahan, aduna sila, aduna kami nagkalaing-laing publikasyon diya sa imong atubangan. Salamat o Diyos sa kinabuusap ni Pastor Gideon diya sa Sitio Kaluntugan, Barangay Sirtinia, Malabuyog, Cebu City, sa 101.3, sa tanang mga follower o listener sa Maong AFM Radio. Ikaw magapanalangin sa mata ko sa ang among kinabuhi o Diyos, ang among mga mensahe nga gipaambit ngadto sa uban nga mahimo ning pundasyon sa ilang kinabuhi, nga mahimo kami nga mahinadlokon nga kanunay sa imong atubangan. Tungod kay among giila nga wala kami aron mahimo sa among kaugalingon kung wala ikaw kanamo. Sa kinabuhi ni Evangelist Elsie Candelario Edanio, sa akong mga isyon sa Manila, Ama, sa malabot mo nga rin yung 2026, Lord, 26, Lord, na din ikaw mag-supply sa mata ko sa kanamo. Ang mga plano, ang desisyon na alagid ka ni mo, Ama. Dumugimaya, ang nalagid ka ni mo ang tanan. Pinagis yung kalang samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan maging. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo Maison, sa samang tagna, sa samang higay, mag-uban-uban, taumang adlaw, umang adlaw Maison. Domingo na. Sa walay duha-duha na sayod ka mo nga. Domingo na ugma Maison, anya karon Sabado. Happy Saturday everyone. Happy Sunday para mga tawa. Ikinahanglan na taga na itong panahon ang Ginoo sa itong kinabuhi. Hinungdong yung mga isuon ang balaang kasulatan na isgot kung nagtukan sa matalo sa kanato, wala ditay arang mahimo ulay Ginoo. Ulay Ginoo sa itong kinabuhi, bisan mo sa ang panatong hapon, bisan ato pang iwan-iwan ang atong lawas, pag-agpas sa panahon o oras aron ka manato maumintos kalibutan. Pwede patang masakitan kung ang atong hinaguan mawagtan sa atong atubangan kay wala tayong Ginoo na giyani. Apat salamat sa Diyos na ikaw ug ako nakakaplag sa kamaturan na maghatod ka na itong kagawasan. Pag-ampot ang Yesu. Sa kanunay sa itong kinabuhi din sa kalibutan. Mitras buhi pa ta, even si Jesus nag-apo siya. Aron ang kaligon iyang masinati sabtang dinimo siya sa kalibutan. O sa iyang sakripisyo, wala kayo siya napakyas. Sa ngalan sa labing halagdon nga Diyos, o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan sa atong station manager, Pastor Gideon Candelario, sa ngalan sa atong general station manager, Pastor King Ryan Makasaol, ani ano sa Panginoon ubos kalaga, ubos ngigala, dini sa FM Radio, sa 95.3, sa dayan sa inyong mga radyo. Labi na sa atong station manager, magkita-kita, ining umalakot kapit sa 17, sa bulan, sa Mayo, ining nasunod bulan, wala na bulan mga kaisunan. Ako sa matarong adlaw, Sabado, pizza 19, wala na bulan, mag-uban-uban ang tanan, ining mga natin. Mao nga nagpalay isip pagpangandaw, paghinay-hinay, pagpahuman sa balay, alam po. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Perlantano, nagwasosap sa itong programa. Ang Ginoo magapanalangin, kumusta mo diya sa Dumagiti, ang Ginoo mag-uban sa mata ko sa kaningitan. Sa tanan nga naminaw sa FM Radio, God bless everyone. Happy Saturday, everyone.